Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pulihan ka na lagbatanon. Bitaw ni Greg. Kumidya lang tong ako ha. Pero abi nimo nakalitan gyud da. Kung nahugno ko, mas mahugno gyud si daddy kung may bawo ini. Pero di na ako sultihan si daddy. Gusto na ko nga siya gyud ang musaksi nimo. Nga laos ka na gyud ay. Sige, pabili nang una mo din eh. Balik og practice ni Greg aron maulian ka. Oh. Anong naglingo-lingo man ka, ni Greg? Ang tinuod ng lisod ko. Nausab yun ang akong pulso, Dong Jonas. Ambot nga nun akong pulso. Balik lagi practice, ni Lisod Greg. na. Kung nahibaw ka pa, kung giunsan akong paningkamot. Pisan ako nahugno usab. Maglisod ko pagtuo. Nagguba akong pulso. Bisag mag-unsa pa tingali ko practice, laos sa ko. Ikaw, God. Sige. Unamin ninyo, ha? Tikoy. Oh, sige, Dong Jonas. Let's go. Tara. Oh, sige. Sige. Hey, Greg. Naidagang bala niya, ha? Putda na, aron mabalik ang imong pulso. Greg, Manghipos na ta, tikoy. di na ka matira? Dili na. Usapay kapuslanan. Greg. Manghipos na ta, tikoy. Tara! Tara, ato na mga ta! Greg! Oh, nanaumin kasi yung motor! Greg, asa ka? Oh. Sige. Greg, anong balik ka din sa target range, ha? Oh, ikuha niyo ang imong armas sa bagay. Ibutang imong armas sa kong tungod, tikoy. Ha? Oh. Oh, na. Greg, sa ko ni? Duha ka magkasin ang balang imong nahurot. Usaray lungag sa target range. Bulsay pa. Greg! Dali na, tikoy. Oh! Greg, ngano ba niya? Gusto na ko magtuog yun. Gusto ko magtuog yun sila nga laos na ko, tikoy. Greg! Ikaw na ibaw. Opo, ngano? Gusto lang ko. Nga mao ka na'y tinuod nilang gituhuan. Tabangi ko magtuo na sila nga wa na ko'y kapuslangan. Laos na ko. Tara. Oh! Ngano ka? Oh, sige. Ngano ka? Jonas, Unsa man ning imong amigo? kinsa? Si Goryo. Si Greg? Ano man day? Nagpakita magkalaos. Wa na'y ayo. Murag di na kamao. Ako ganing giingnan nga basin paritayro nimo. Bye. Oh. Unsay tuyo, Herminia? Ngano, Herminia? Basig mo sugot ka. Unsay tuyo nimo? Nagkasabot unta mi si Yena. Manimbi. Di ko mo sugot! Nahibaw ko. May magbantay na mo. Ganun dili ka man mo sugot. Nahibaw mi nga bisag asa gipabantayan nimo og ni Jonas ang among mga lihok ni Yena. Dili ko mo sugot, Herminia. Dili ko mo sugot! Sultihan ako si Yena nga dili ka mo sugot.
Unsa ka tinuod ang gisulti ni Jonas? May anak ko kung tinuod ba? Imong kape, Grego. Salamat, Tikoy. Oh, si Sir Leon. Sir Leon, Hain ka. sa bahay, sir. Nakaisugo, sir. Dali sabay. Ikaw rang usa, Greg. Okay, sir. Mulakaw ka? Patuon kong Sir Leon. Kuyog ko. Ako ra kurong usa, Tikoy. Pag-abing. Ayaw kalimot, Tikoy. Ayaw kalimot sa atong ikasabutan. Kinahanglan mo tuo sila nga laos. O saon man kuno umuto sila. Mauna ka ng higayon na. Nga mapahuway na ko, ani trabaho, ha? O, Tikoy, gusto na kong mapahuway. Greg. Greg, Sir, dali. Dili ko mutuo sa gisulti ni Jonas, Greg. Lakip gani siya, dili sa makatuo, pero iyang nakita. Tinuod ba yun eh? Greg, tinuod, Sir Leon. nabaguhan ka lang tingali. Imatod pa nimo, kapinso sa katuig gawa ka na makapractice. Dili, sir. Dili na maoy katarungan, Sir Leon. Greg, Guba na nga akong pulso. Bisag kung saon, di na mao ang balanse sa akong kamot. Gipananguha ginako, apan. Masilo ako, Sir Leon. ayaw pangayog pa sa ilo, Greg. Kadili ko mutuo nga laos ka na. Ikaw? Malaos? Niya ko ipatrabaho ni mo. Niya ang iyang hulagway. Tulo ka hulagway. Kinahanglan, siguro ni mo siya. Mubalibad ka? Greg, Trabaho na ko, sir. pinagadlaw. Usa, ngatos duha ka adlaw sa pattern. Ikatulog ka adlaw, patay ning tuwana. Adto na ko, Sir Leon. Actually, taktakuno na si Greg, Daddy. Gipatuo lang gihapon nimo si Greg. Nga mawa ang imong pagsalig niya. Pero tanawaw niya. Bisan unsa pa, Jonas. Duharay iyang padulngan ning panahona. Mamatay siya. O madunot sa bilangguan. Patyon na lang. Ako'y mangunay aron sigurado gid siyang patay. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!